hapon guys, welcome to my channel. Wah, udah masaknya motor. Dengan drive? Kaya hay siya eh. Kamu nang drive. Nah, ako mo sa motor. At ako kumusaka. Pag-usong dia. Yan naman na. Dangog. Ha? Dangog ka, Jo. Uno ba? Ha? Uno ba? Dos mo ka, ho. Wala ka, boss. Ayo. Babay mo ko, boss. Ha? Wala ko, boss. Malik mo kumusaka. Bahayo daw. Or to, di na kaduulag duha, sige na kinauratay. Wala. Ay, basta magsig. Kuan. Para di na kaduol, ito sa na ba mo, itaon. Gawa ko tingong nga. Gara-gara. Abala ko tingong. Ay, ba? Business. Mahintay ko tampid ka na. Wow, sige na, away, hala. Uday. Ay, ba? Kuan ito, ato dito. Pati na.